pag-anak sa tato. Nagkaganahan. Yaya, tipla kog milk, be. Nakadungog ka, Yaya. Ha? Isa naman po, madam. Lahi kog milk, Yaya ba? Sabi gini si madam, kabalong na patay trabaho diri. Pajud siya mo templa. Apila og padali, Yaya. Huwag lang dira, madam. Maraming milk, madam. Oh, storbo ka sa akong trabaho. Muna kramo mo kay Yaya. Isuldahan ka na mo. Ano na ako diri, madam. Ano na sila, Yaya? Lahi naman ang yayad. Karoon ba? Ay masupak na mag-amo. Mata sa ako kila pa rin kita may lobe. Ay kayong bigyan. Look, na si madam. Uli dada ay si madam. Puin na si pare. Anak na si madam. He! Wala na po may kanon. Wala pa jud may bugas. Saan man ako magdiskarte ay? Pare! Ano dahil ka, pre? Naman ka nakagukod sa kabayo, pre. Ano man ko ni pre? Gusto na, pre. Kabatang pre ba? Yun man, pre. Noon sige si madam. Wala, good, pre. Kita lang na ko siya sa ilang balay ba? Ha? Na si madam? Na sa ilang balay? Di ba naka-aspirato ato, pre? Oh my God. Ay, nalagi, pre. Look, bako kang madam, pre. Ay, kaglok, pre. Ato ta, pre. Sige, pre. Ato ta, pre. Mangayo ko, pasal niyo, pre. Tama lang, pre. Dala, pre. Pre. Tanda, pre. Dala mo, pre. Ako bandit ko, pre, ba? Di man ko kalakaw, pre. Taon ka man ka, pre. Taon ng tuod mo, pre. Galit ba ni, pre? Ha? Kulba lang na, pre. Pre. Toro si madam, pre, oh. Asa man, pre? Toro. Ay, madam! Uy, naman lagi mo. Ito yung si pare madam. Ay, tama. Nanay, atraso si Sidi sa kuha. Nanay, sala si pare ni mo sa kuha. Walang naamin diri madam. Ikaw gumatoy. Ayog, apil-apil diri ah. Si Sidi ra akong kalaban. Pero kung gusto ka, yapil na ako ka. Wala ko yapil ano, madam. Si Sidi lang. Unya, uy naman ka dire. Ubalan lang man ako si pare madam. Ikaw madam. Ikaw si dia. Dako na kay kagsala sa kuha. Iguran ni mo gikuha kong kwarta. Gid ka nito masatong sakot ba? Wala traman ko sa imo, madam. Ayaw na patawag-tawag dira. Mura pong importante. Natigom na imong sala sa kuha si di ba? Di na masunod sa sakok sa kadaghan. Pasaylo lang ko, madam. Pwede day magpasaylo. Kung anana na lang, wala'y magkatabraho sa mga pulis. Grabe makasaba si madam mo. Ay, nasaba dira pare. Oh, nagsabot-sabot pa mo. Unya si De, ang 200 naghatag na ko. Asa naman to? Gipalit na ako bugas, madam. Pero sige lang, madam. Kung makaarta na ko, kulang to bayadan. Bayaran? Asa makamangitag kwarta? Wa may mga tabraho, mga pobre man mo. Naman may tabraho, madam. Ito ba tabraho ninyo? Oo na, magtingog-tingog din natin. Abot magkayot pare. Kulang na na. Listahan na ako rin pare ba? May pamuhawa na lang mo sa akong tao at tubangan. Pero pare, sabat na ito pare. Ano sabi? Basing masa mo ito suko. Ang hawa na mo diri ba? Kapay yung giulat. Kaon? Ayahay kayo mo. Hawa mo. Pre, awa na ito pre. Sige pre, sibat na ito pre. Makalagot yun ni si Sidi ba? Maka-stress.